hapon mga bata, naami story karon. Ganahan ba mo maminaw? Okay, pwede ba nga basahon ninyo ang uluhan sa atong sugilanon? Ang bata sa baybayon. Okay, magsugod na ta. Sa mainiton nga adlaw, adunay mabugnaw og presko nga hapak sa hangin. Hinungdan nga nagdala sa aroma gikan sa dagat. Nakaadto na mamog dagat? Okay. Nagsayaw-sayaw ang mga dahon sa mga kahoy sama sa mga prinsesa samtang ang mga balot sa dagat kusog nga naghapak-hapak sa baybayon. Naghimo og mga balod nga puti paingon sa daplin sa dagat. Ang tingog niini daw usa ka kanta nga nag-awit sa usa ka istorya nga walay katapusan. Sunod. Sa daplin sa dagat, adunay usa ka batang babayi nga nagdulag balas ug ginganlan kining si Isyang. Kinsa day pangalan sa bata? Okay, very good. Si Isyang ang nagaedad og 7 ka anyos nga bata. Tabunon ang iyang panit ug bulaw ang iyang buhok kung mainitan. Ug ganahan kaayo siya magdula sa balas. Pila gani ang edad ni Isyang? 7. Og ganahan ba mo nga magdula pud sa balas? Okay, very good. Apan bisan pa man pirmi siyang duol sa tubig, wala gyud siya nagakaligo sa dagat kay tungod mahadlok siya og dili siya kabalo mulangoy. Ngano gani nga dili siya ganahan maligo sa dagat? Kamo kabalo mo mulangoy dili. Oh, very good. Uy, kabalo sila mulangoy. Sunod. Matag adlaw, magdula siya balas daplin sa dagat ug igo lamang maglantaw sa mga nagdula sa baybayon. Mauni siya si Isyang naglantaw ra siya no kay dili man siya kabalo mulangoy. Ang iyang mga friends kay kabalo man maunang nagdula sila sa dagat. Nagkatawa-katawa, naglangoy-langoy ug nagpaambak-ambak sa mga balod. Pwede ba ninyong basahon? Ngano man di ay Isyang. Ngano man di ay Isyang? pangutana sa iyang Amigo. Iyang mga amigo. okay. Muingon ra siya og hugaw ang dagat basig magdaot ko. Mao gyud na ang gisulti sa iyang ginikanan kaniadto ug iya kining gitahod. Kamo mutahod ba mo ni mama ug ni papa? Mutuo mo sa ilang gisulti or dili? Ganong dili man Ashley, dili na maayo nga dili mo tuo sa ginikanan ha. Dapat mutuo gyud ta sa isulti ni mama og ni papa kay para ra man na sa atong kaayuhan. Nakasabot? Oh, very good kay si Alit oy. Mao gyud na ang gisulti sa iyang ginikanan kaniadto ug iya kini gitahod o gituuhan. Very good kay si Isyang no kay mutahod gyud siya ni Isyang. Mutahod jud sa iyahang ginikanan. Okay, padayon ta. Hugaw daw ang dagat ug dili maayo nga maglangoy. Ngano kaya nga dili ganahan si Isya nga maglangoy sa dagat? Oh, very good Ashley. Hugaw ang dagat no. Ikaw ganahan ba ka magdula sa hugaw nga dagat? Okay. Susunod, usa ka hapon, samtang naglingkod si Isyang ug nagdula siya ug balas, daplin sa baybayon, niduon niya si Aling Pasing. Mao ni si Aling Pasing mga bata ha. Si Aling Pasing, usa ka tigulang nga babayi nga 60 anyos ang panuigon. Naba mo lola mga bata? O, pilang edad? Tigulang na no? kasi pangalan sa imong lula. Ang lula ni Isyang kay si Pasing. Ikaw Si Alit, Pasing. kasi pangalan sa imong lula. Si Lula Hubin og si ikaw Ashley. Si Lula Niknik og si Lula Lucy.
Okay, sunod. Usa ka tigulang nga buutan nga permi nagagiya kag isyang samtang siya nagadula sa baybayon. So si Aling Pasing sige nagabantay ni isyang kung magdula siya sa baybayon mga bata. So, ang pangutana ni Aling Pasing, nganong nag-inusara man ka, Inday? Milingi si isyang og nisulti. Nahadlok ko mo adto sa dagat nay. Hugaw man daw ingon akong mama. Kay mo man ang di ba ang ingon niya sa iyang mama ni Isyang nahugaw ang dagat, mga bata di ba? Ningisi si Aling Pasing. Nakadungog ka na sa istorya sa dagat, Isyang? Pangutanan ni Aling Pasing. Nabuhi ang kuryosidad ni Isyang. Unsa manay pangutan ang tubag ni Isyang. Ang tubag po ni Aling Pasing, ang dagat dili lang basta tubig. Mauna siya ang kinabuhi sa atong lungsod. Mauna siya ang nagtabang sa atong mga magdadagat. Mauna siya ang nag-atiman sa mga isda o mga tanom sa ilalom. Kung atong ampingan ang dagat, mutabang siya nato balik. Dili siya hugaw kung kita mismo mag-amping kaniya. So, usa gani ang dagat? Usay gingon ni Aling Pasing, mga bata? Di ba ang dagat kay dili daw hugaw? Basta ato lang ampingan. Di ba, mga bata? Oh. So, ang dagat, diya ta nangita og isda. Diya nagpuyo ang isda, di ba, mga bata? Di ba mo kaon mong isda? Oh, kaon mo. Lami ra ba ng isda, no? So, nihilom si Isyang sa unang higayon, iyang nakita ang dagat dili isip usa ka lugar nga kahidlukan, kundi sa usa ka kauban nga nanginahanglan og paghigugma og pag-atiman. So dapat atong ampingan ang dagat, no? Kay atong dagat daghan mang isda. Diya man ta mangita og pagkaon, di ba? Mo man na atong kanon usay isda. Lami di ba ang isda, no? Sunod adlaw, uban si Aling Pasing, niduol si Isyang sa tubig. Awa, nitapak na si Isyang sa tubig. Gitunol ni Aling Pasing ang iyang mga kamot. Niingon si Aling Pasing, "Suway lang Inday, usa ka tunubra una." So, nisulay si Isyang, di ba? Gilabanan ni Isyang iyang kahadlok. Hinay-hinay siyang nitunob sa tubig. Gigunitan og hugot ang kamot ni Aling Pasing. So, gilabanan ni Isyang iyang kahadlok, di ba? Nitunob siya sa tubig, di ba? Mahadlok man siya sa tubig, mga bata, di ba? So, dira sa iyang hugot nga paggunit, nikuha siya og kusog nga atubangon ng iyang kahadlok kauban si Aling Pasing. Sa iyang unang pagtapak sa tubig dagat, nabati niya ang kabugnaw sa tubig, ang kahumot sa hangin, ug ang kaanyag sa pagdanag sa adlaw ibabaw sa balud. So, tingala si Isyang kay nindot man di ay ang dagat, di man jud di ay hadlok. Hadlok kay bugnaw man ang tubig. Nindot kaayo, di ba? Palihog ra ang basa, mga bata. Mika. Si Isyang katawa nga gikan sa kalibay. Una si Isyang nga dili man jud ay hadlok ang dagat kay kini usa ka maalipayong lugar sa katapusan. Nabati niya og kagawasan sukad ni adto dili na mahadlok ang iyang tan-aw sa dagat. Hinuon
Usa na kini kahigala nga iyang nga iyang giampingan o gipangga. So si Isyang di na siya mahadlok sa dagat. Iyan ang nalabanan iyang kahadlok. Iyan ang gituring ang dagat nga usa ka higala, usa ka amigo. Iyan ang giampingan ng dagat. So kani siya di ba nalipay si Isyang di ba sa picture? Di ba? Awa, perting kag lipayan ni Isyang kay nakayunaw na siya nga di man jud ay hadlok ang dagat. Di ba? So, mauna to. Og diri natapos ang atong istorya. Kinsa ganito ang bata? Si Isyang. Kinsa to ang lula? Si Aling Aling? Pasing. Nganong ganito nga dili maligo si Isyang sa dagat? Kay mahadlok Kay siya. mahadlok. Nganong mahadlok man si Isyang? Dili Oh, siya kabalo sakto. Dili mulangoy siya og unsa pa? Mahadlok, di ba? Niingon ka? Mahadlok siya kay hugaw daw. Pero sa katapusan, nahibal-an ni Isyang nga dili di ay Oo, hadlok dili, ang di ba? dagat. Nga dapat di ay ang dagat atong ampingan kay naa man diha nagpuyo ang mga isda. Mukaon man mog isda no? Oh, very good. So, mao na to no. Diha na natapos ang atong sugilanon.